Unsay kisaw mga siyaw? Ay, nabali. Unsay kisaw mga siyaw? Kumusta inyo mga kasing-kasing da? I hope okay ra mo. Today is Thursday, November 5. And karon ang ako activity karon kay mo bisita ko sa Skin 911 One Central kanang dapit sa Imol gani. And muna kay ampingan sa nato tong naong kay ubay-ubay na rabayan ni akong whiteheads and blackheads akong naong. Usahay man gud makalimot tag ka ng amping sa tong naong kay tong ska busy last week. Sige kog gym, sige kog kaon, sige kog baby time. Bisag uyab gud. So mga siyaw, mangadto na ta. Yeah! So mga siyaw, abot na ta. Na ako diri sa 5th floor na park. And ang office nila, I mean Skin 911 na daw sa 2nd floor. Yung mga siya, big chismis ko ni ate sa katong limpyos ako na so mga siya, nagsugod na mi ang buhaton ni ate una is mag-diamond fill mi pero ang giuna niya kay nag-cleansing ni sa ako na so kisa di pa nga na to te? Julian sir. Julian, pila edad na to? Kaya maguwang na ka na kung tulo ka tuig. So, single ka or minyo na ka te? single sir. Single? Huh? Abi no, minyo na ka. Hinga na mga edara, minyo uno na mga na pero why na nguyag ni makaroon? Naong. Naa pero natagam gabi ko Ano ka nang tagam? Kasi kita mo kanang Oh? Ay dyan pagtuuan ng mga upang mga laki karon te. Char-charan lang ka. Ay lang na sila una. Ayan dyan pagtuuan na dyan. Yun saan gipaasa ra ka te or double time ka sa mga anak tanan paasa double time. Agi na anak ko. pagbihan. So bali strong na ka karon. Oo siya. And then focus na siya. Focus na lang sa trabaho no, mas maayo dyan naman focus ka sa trabaho karon. So mga laki karon may ayo eh. Abot make 4 years sir but 4 years? Ano sa 4 years char-char? Dili, uy junior. Uy. Pero sa man ka na kalit lang siya ka-call. Hindi, kalit din siya tapos di siguro ko worth it. Di sila ka ba mo dalat eh. Gabi sa sabi ko Di mo na ka na pagpangga ka ng lutoan mo siya yung anak ba? Di, amot lang, hindi. Pinagta ko pero di pinaghahanap siya siguro. Or paubaya no? Kana siya. So ikaw sir, kasway ka, binuangan ka. Kanay, di man ko mabinuangan eh kay naman yung mga signs kung sincere ang usa ka babae or sincere ang usa ka tao. Dali ko makabantay ba? Like example kanang mag-upagani mong chat-chat, ang tawag din mo siya baby. Sakto din na. Kanang nga nga style ko ana siya. Scam na siya. Dili na siya tinudan na eh. Baguhay pa ganin mo chat, tawag din baby ni baby. Nya te, balik kasi imong 4 years na sa nga ex. Napilay na sa tuloy mo sa parents yan. Oo, sir. Mga ba? Unsa mo ganang nasuod sila sa imong buwan? Sa ginikanan nimo? Oo, nasod yun sila kayo. Dugay naman sa niyo. Okay. So mga ganang, ato na po ito siya magturganan sa inyo. Hasad? Dili, sir. Okay. Buotan na ka dahil. Oo.
Muna nga ng mga bayhana. Uy, mga siaw, kanang mga siaw na ko nga kailang mga babae ha. Mga ano yung dapat yung sunda. Kanang 4 years pero wala dyan di patulog sila ha. Check-in lang. So, mao to mga siyaw, mauni siya kita og dahil mo peel, medyo maguba jud inyong naong ani una kay prick manggod so kanang gitangtang una ang mga blackheads and whiteheads. So ang kaning dahil mo peeling gikuha niya mga dead skin. So na pula kay ako naong, di ba? Kanang nawatan na ko rin miss ikaw, unsay ganahan nimo sa usa ka laki kanang dakong lawas, macho or kanang chubby, kanang dadbad ba unsa may imong ganahan na? Sabi na lang sir, ay, maraming baksan. Ay, kaya imong ex chubby. Dili, karon. Ay, karon na kay bago. Hindi, siya karon. na ang extra ko. Nanambok siya. Kung magbalik din mo dahil. Ano? Ingat mo sila pasispas. Pasispas. Okay. What kung kuan dahil? What if past is our future dahil? Oh, dila na sa totoo. Pero karon dili sa tsakang tuan. Kung ikaw, sir, kung ikaw kapiliwan, ato ka sa dahong super, or ato ka sa kumunod? Uy! Giris ba ka ito mga tanan? Parang lisan-lisan na. Ano yan ako sa dakong tutoy? Yan ka, sir. Kay, pwede nimo ma-online. Pwede sa nimo sudanon. So, ang next mga siyaw kay nagbutang may mask for whitening tinap. Sakto ni siya. So, mao to mga siyaw, humanag limpyo akong naong, gaan kay akong naong, and big shout out to Skin 911. And if kamo mga siyaw interested mo or ganahan mo magpalimpyo sa inyong naong, I highly recommend Skin 911. And if na mo dool diri sa Kulon or diri sa Imol, na sila branch diri sa 1 Central sa 2nd floor. And for more inquiries, like and follow sa ilang page. Okay? Till next time mga siyaw, thank you for watching. Ciao!